Good morning guys! Biyahe na may padung uli. Diyan na may karos karsada. Kuan ni guys, San Isidro to Katigbian. Kay kasinabot naming duha nga ari ni agis Katigbian. Kay hapitin kuno namo tong resort nga unahan bitaw sa merkado sa Katigbian kanang Beat and Choy. So, amo nang aliliyon og open na ba sila kay magplano mi nga muligo na pohon og makaset na mig schedule amo sang lilion og abre na ba. So mao ni guys ag Katigbian nga munisipyo. Abot na mi guys kay unahan ra mas munisipyo mo uli kadares patuo si undoy na guys mag-fill up si ja og form bitaw kay rong sa contract tracing bitaw contract na buing contact tracing sa COVID kay na may mga ingana every time mo sud kas mga establishments para na i-record ba mao na labing maajo na jay footbath kay rong bili ng mga COVID sa footbath inig tunog. So mora in taon na yung porma guys, kaya kajab-kajab, ga sapatos ko para safety katang tail bag magkinaunsa, di mga ukap na tang kuko. Kaniyang sanina guys, tag 20 rin is ukay-ukay. So inigsud nimo guys, mo na imong makita na daghang nangatay nga sagbot manig buwak. Pero maadyo kay naghatag paglandong hinoon. Kay wa may dang pangligo, di ka ligo, arang luod jag bata. Kailakon malagi ka. Yung kapadusos diya. Pugso nimo tanaw na imong porma magkapangligo. Magubo di ko tanan. Pwede ra. Magubo tanan. Ala ka, kawawan ka. Guys, naman yung guwa kayo sa guwapa ka din, jarag basa. Basud ka, kamang-kamang, jar ka uwagan. Uy, ka uwagan kang basuwa ka. Taga-asar ba balibo, jara? Grabig bubu, arang taasa, mo ni makabunaw. Hindi ko na. Guwa para bag-flower. Guwa po, manday po ning lugar di ay. Balik rami dani ka nang nanami pangligo da. Gani, saan ni mapud ni? Brent Pool Inside Beat and Choy Farms. Iniglingi mo respikas guys is nakana ni nila o kung huwag mo arhi ka jigi kutasan ka pwede ra ka mo anha muka doy na yung mga superhero doy alala ko wag tidon majimbo na makalingaw ka jug ilang parking guys kay na yung mga klase-klase sa mga naong sa mga cartoons di makuhilig cartoons kay wa may TV man agarang na ilan na ni si Pura man og si Dora og si Superman kani iban wa na ko makaila ni kay badges to may kanang tapat ni Dora wa ko makaila ana bawo kinsaon kana maka man kajug mata na lain magsinipatan dari pa speakers guys og muli kada apos Pinocchio katubang taas og ilong butbuton kana si Iron Man man siguro na uy di ang paboritong alyanas Mickey Mouse tapos Spider-Man ug napad sa alyana rin malipay gyud ko makakitang Mickey Mouse medyo dok uy Mickey Mouse nga buhi Spider-Man jag kani baw kin siya na ako kaila kani si Captain America uy Minnie Mouse dapat unta sila sa Mickey Mouse kay sila may uyab ngano man lahi mas Mickey Mouse ug ija bijaan man mas mini daring Incredible Hulk og napod si Donald Duck natos Duckplin kana kailan ako da ng Donald Duck kay nakabantay ko sa pagumangkon mo man dijang pananawon Donald Duck kaning Mickey Mouse Minnie Mouse buing bas Minnie Mouse nga di amang Captain America ning tapad mili kasi gwapo mili mistiso garbe ko yawas bagjangga lamiya pagtamnan natong basahan elephant ear giant alocasia mo na elephant ear ko ano ka relahi si jagdahon no tanawan nag buskag unsa puning kuan Malaysian monster Alocasia forte nadaghang buwak klase dako am ning lugar tarag kuan ni ondoy hihi nadoy imong angkol doy Ayaw, cool. yan nadagi mong porma doy ug maito ka cute ka dagi lang mga cottages nadaghana nakapilian Hindi ka na yung mga kanya, na yung mga obstacle nga nimo kung paano. Kato na. Gusto ka magsakasaka da na. Namis madugos bagjang raman jeng kadag na gipanood nila ka ang tus bahay kay kalat-kalat raman sa kalibunan. Wow. Ang nice am day po dan. Balim ko. Anda ko ag pool. Uy. Grabe bisan pag sa kagatos. Ligo bisan pag kinintos. May kabaw ito na. Kailipante ra ko. May kabaw. Di ka ba warang mako Palo o toro? Toro. Pautog man. Bastusa. Bastusa po ning kabawa. Tanawal man na. Hindi, gibutangan sa nagripo na na Bawa nagpautog mag-iza. Gripo. Uy, batasan. Gusto ko padug. Ni hapit rami guys kay lilig sa ni porba ba pero mobalik mi daan ni pohon og kana makapanganda mi ba
Che, Dugay bang panahon. at least na natay idea. Uli na mi guys, pilar ba igor mining li kay api kay na lagi. Kapodyo na pud ni. Ladyo pagbiyahe katigbian ra ladyo aso. Kay ba na ko maligo ta na ni Pundoy kanang maribukra ta mo uli. Guys, ganahan ko dari mga kabugnaw. Pasang tangan ka radya, grabe na ko kaginawa mura na ko gito. Wabi tao. Uli ra na anja. Paningot kang simudo. Dah. Buntas. Naitaw na rin na buntas. Grabe mga dimalasan ka mga naon kapag abot pa naman sa karamin kasi buwan nagpika nag-uwan ara kasaga majugan ay kay nakasilong mida ares lutuhan pitindahan palit lang pag may kindi mak sumangil ba ang helmet na basa gani may gamay kay dugay may kakitag silunganan so dami karon sa Carmen bawas ning partihas Carmen grabe kasagag hangin naman hinuon buing krusada na baha na nakapadaga na mi guys dan abta na pag mig-uwan Carmen gihapon nila ina pud ning barangga dyan. Giganahan, madsagtama naglangit kasi bunot madjud hinuog kusog. Laliman kag silong na mo oras pud kapin. Mao ni hang kabanghan og magbiyahe-biyahe kay og maabtan mi kuwan malangan magdani kay Manilong man sunod ana ning butag atop ni imong motor. Asa imong ngante? Lida. Nida? Lida. Lida. Asa ni nga lugar ta? Bilar kayo. Bilar kayo, Carmen. Salamat ni dagan-dagan ka sa pakita ni Lima na lang. ng perfume. Salamat Salamat ni. Magpakuan ako ni Antili Okro. Salamat. Basa na nung ka. Okay ra ni yaman ko. Nabasa na yun siya. Idarang gipakita na nga ning palit sa perfume ka. Dagan-dagan. Builahan. Basa na yun. Kailan man sila. Kapag mga bata na dagan-dagan. May mag-atik ko rami. Aw. Diya guys, mao to guys, naturat ko kaning daw na sa ate. Ipakita ni ni palit sa perfume. Salamat tay kaadso. Dami mga bata gud auk-auk sa uwan. Diya, nakaila na ba mo to ning report po sa ilahang mama nga. Da lagi kuno ko. So salamat kaadso des Bilar kayo Carmen. Okay guys, diyan na mi sa 7-Eleven. Nara ko apaliton, mo hapit ko dan ni Karidjo. Sa may papalitlan mo ko? Wow. Karon ra ko ka-realize guys ni ang nila kuan guys mura marag hagad og sumbagay. Dahil mga bata guys nga jud kwarta kay na adto mong undoy kay mo palit pa ba ko. Kami kada nga gaw. Usara mo usa. Ako kuya. Usara 20 ra man eh. Oh, aso ani. Ako kuya. Pero may nata ka na. Hoy, ambak mo ambak. Ambak. Sa sumbong na pulis ron, pulis. Sumbong mo na pulis. La sir, sir. Sumbong mo na be. La. Ko. Kaya hindi mamain. Ba na magragtagan na ho? Siya. Ha? Ako siya na. Bawal mo suda. Siya. Ano ko kwarta? Matag ka. Ako na ba yung tikiyan? Ano ko pagkaan? Tingnan na. Tagasa mo din mo. Taga. Namanago mo. Yayo, mga mga. Ada ni gamay na niya. Tagasa din mo. Mga abot mo doon eh. Ako na ba yun? Ako dapat. Pangambak mo kay kasaban mo doon eh. Kita ang tadan. Alam mo. Bayad ko ako kuya. Oo na. Hi guys, so abot na ko sa Alicia. Grabe. Buing. Tulis may mga bata. Kuya, mga bata. Kaya bisa kitagaan na ni mo. Di makuntinto. Dako na ba na ng 20? Ako ganyan sa unos bata pa ko tagaan kung piso lipay ng gani ko. Di dyan masugod. Sumato aradjang pangsaka sa motor na mo. Si panguot-kuot. Wala naman na video ni Undoy. Kaya nagkalisod-lisod na sa Undoy pang nagangsagang. Kaya tulong man sila kabaok. Marabit mas amang mga gamit. Mga pangabrihan pag mga bag. Nating unta din tapod nga na kay kita maluoy man ta ako maluoy mo kung may bata mahatag man jud nga na pero grabe naman po nang gitagaan pa jud na pagsunod sa 7-Eleven gitagaan mo di ba ning ko ato sa mga undoy ni ato sa undoy pagkaputod sa video katong sa kabata ni adto na dito sa udang gitagaan di kay ug tagaan na anta dapat mo kuan na mo undang na makakuan mo gudpud kana makaperhisyo na bitaw pud so
Unta na po'y himuon siguro po dagat ng katiling bandana nila kay makakuan jud sila guys, makapiresyo jud sila guys. Nya daghan ba dyan sila? Atakihan sa daghan kadto ikaw rang usa di ka ka sugakod og panagang sagang og asa ingana. So abi kog sa Manila ra ingana ni abot na day pusbuhol ang mga tulisan nga mga bata. Kaya dito sa Manila sa una ingana daghan ingana maitek ra ba dyan sila og di nimo tagaan. O bisan pag imong tagaan maitek sila og imong tagaag 20 gusto jud pug nilibo ihatag nga pareha ba jud butang tanan ning kamot ja ag makapungat laman kay pareho raman tang tanan nagkamali sa daras kalibutan. Sila na amo pa sila itiilog kamot, amo sila nga bakul, kumpleto man sila tanan pareho ra nato. Ngano man nga magsalig man sa uban nga ning kamot. Agara jud tang message ba nga kitang tanan nagkamalisod. Kitang tanan karon wa man siguroy na kuan karong panahona. Wa man siguroy na hayahay rong mga panahon. Aw naa man siguro pero katora jud siguro mga dato pero kitang naras tunga so kitang tanan jud nagkalisod pero di ko nang ingana nga kuhaan na hinaguan sa uban. So, ako maluoy man ko, pero di ko nang ingana nga madtura ka para kuha manguha ra ka mura ra kag naigibilin nga warta. So, although mga bata pa to sila, pero dapat bata pa ka matrain na ka sa insakto nga pamatasan ug sa insakto nga kanang daan, straight line na. Tulibagbag man hinuon sakto bagud na ingana mga bata imong tudloan og pangingana, pang dasmagdas mag-ingana pang nulis-tulis. Tulis naman tong ingato kay manasbag man pang abrabrihan, bira-birahon na magimubag mo sa kanas motor ug dagko patong tao. Pwede na may dagto pasakitan. So, unta, mga ginikanan, di pa natin ganaan natin mga anak. Kay, luoy man to sila, naluoy man kunod nila kay mga bata. Pero sa ilang ipakitang batasan, nga dapat ingato, murag ilan naman tong himong trabaho nga, murag nagajig manulis. Kaya na may time nga na ibatang, mga jo nga na pamasahe. Naghatag suwata, magpasalamat kung salamat, di kay makapa, kuha na ko sa iyang buhat, nga na, makapuli na ko, na may iban nga na mga wadag pitaka. Pero nga itong murag lahi na itong ilaham, murag nakarealize ko, pag tanong na sa video ba, pag tanong na, lahi naman yung ilaham, murag naman yung nanulis naman dyan, kay pagsun man dyan ka, sige, tagaan na, gudi pag ihapon mo lakaw, kay gusto dyan, hulingon pag imuhang bag, ugan sa'yo makuha. So, di na insakto. So, karon pa ko kasuway ha, nga danis buhol, nga na nga tumi, kay most of the time, ay nga to, tus Manila man kasabot kay sa Manila, inlain mang tao. Pero, unta na po'y buhat ng action siguro ang mga kuan sa tindahan. Nga, di sila patambajan kay maka-apekto sa ilang customer. Kaya, samok, manggod, aliwaros, manggod, kitagaan na, good. Okay, Rani, kung maghatag na ako, uwan ko'y problema, maghatag galing. Kaya muhatag man yung mga bata, maluoy man ko, bisang di mga jo, muhatag nga ko sa mga bata. Pero, nga to, sobra na po itong ilaha nga, sa kanas motor, nang sa kanang huling-huling nas ang mga kuan. Di naman po na insakto. Yung sa manhaman tao, ginikanan na. Bala ba suko mo na pagawas ako sang gibati kay wa ko ganahin ditong ilang ibuhat. Nga dapat jud to silang matrain, dapat to silang matudluan og maadjong pamatasan. So by the way guys, ang gigamit ning simple kind to skin cleansing wipes gikan ni Ate Jocelyn gikan ni sa Amerika. Ganahan kadto ko ni mo ni ang panglimpyo sa hangaw ug kana bitong mag-makeup ko unja di na ko manghilam usay kapoy na mana laman ni ang gamitin ni nga. So, by the way, magpasalamat na ko sa tanang mga ning comment o positive sa ato ang last nga vlog about sa mata ni Pader. Daghang salamat og sa mga ning offer og tabang through GCash. Through GCash, ang ibutang lamang po ang GCash account bitaw na ang GCash number og ingan mo tong naining comment nga bisan kunog 5 or piso inga na da silang tanan mo hatag daghan-daghan ako na matigom. So, guys, wa ko mga man din ninyo pero katong ug naara jud poy ganahan kay it's better to give than to receive man kasi nara pay ganahan nga mo pagawas sa ilahang mga blessings kuan pod open heart or open arms po kung modawat ninyo o heartily pod ninyo nga ihatag kay kuan pa na ibalik pa na sa Ginoo ninyo 1,000 folds maora to. Ako jud guys halam jud mong sultiyas ang kinaija ako maadjud jud kus maadjo na kuan ako sa mga bata ba kay gitagaan na pero wag yapon makontinto di maguganag taong way kontinto sa lawas kay dapat mahibaw ka makontinto og magrateful sa tao nga naghatag nimo pero lahi naman nilong ibot ila naman hinuong migi mura nagitulis naman jud hinuon medyo mura lain ka jud although wa man may masakit pero kuan man god maka tawag na kananay makakuan bud sa ginikanan ba makakuan og lesson nga ikaw ginikanan imong anak di pud mo paabton sa punto nga nga nag-imuhang anak nga adto na public mangwana mahimo ng violent naman to sila kay
nakalisod-lisod na gusto paglili na ang andoy dito sa gawas, dito sa gawas na uwan, nakamalisod na gusto siya, ginagaras mo to rapid na sila mga tumba, kaya dito nang rub it, so, it is not good. It is not good. So, nagkataon laman dyan nga, kanang, maadyo pa pud mi, kaya huwag pa itong ipanglatos na itong mga bata, hindi laman dyan pud may ingana. So, harap po nang i-share ninyo, guys. Kuan, man, God, anang, at least bitaw makakuan sa mga anak, kita mga ginikanan, makadisiplin dito sa anak nga na, kay, karabing lisura, mana sila kita mga sagbot sa katilingban, kay, ingana nga attitude, nga, di makuntinto. Nagitagaan ka ng 20, dako na ng 20, makakauna sila na, pan, kay mga bata pa man sila, or, basi gisugos gini ka na wa ko kay bagon sa istorya, pero as a little girl ako sa unang tagaan gani kog 5 lipay nako, so manong sila wa pa man gihapon makuntinto sa 20 ka ondoy dyan hatag pug ko, so gagmay pag sila kaadyo mga bata, siguro 5 or 6 pa to or 7, so anang amount nga 20 dares Pilipinas dako na para sa mga bata. Awalan ko kay bawas bagong generation, basta sa ako'y bata parang dako na nakaadyo ka na 5 dako na, pero ako kay bawas sa panahon karon sa mga bata karon, pero bisan pa ug ikaw ginikanan ug nag-amuma ka ug matuto ka na imong anak ug perdugon sa insakto, di gihapon to insakto tong ilang gibuhat nga to. So again guys, daghang salamat sa inyong prayers o ganang pag hatag na mga positive comments para madasig kus pagpaningkamot na. Thank you very much. God bless din yung tanan. Magkita ta sunod vlog. Bye.